pre. Nganong napriso day ka sa una, pre? Mao lagi pre. Sa man mga babae, nagpinatianay na tungod sa kagwapo. Ikaw pre. Unsa di mo na preso? Kuan lagi, pre. Kanang kapatay ko mga tao nga ang bugiro kaayo, pre. Run. Pre, kadung ka tong istorya sa upat ka bungol, pre. Wara ba gyud pre? Oh, kalima ka. Nak, pagsagob. Ikoy kapoy! Pangahoy. Ikoy kapoy! Panglaba. Di koy kapoy! Pa, gutuman, nga unta! Ay, ayaw oy kay kapoy pa ka. Ay, happy tigid ang klase! Excited na kayo ko! Ano excited mo ka? Kami, nag-i-absent! Anak, tay. Palit ra dito kay sir. Kana ikapapas tay. Paano mo day? Salamat! Mo na kay mo na kus mga babae akong maibkan. Nak, magpalit itong gapas. Oh. Kadungog ka? Oh, unsay pagtuo, bungol, unsa man ba? Nido or Bear Brand? Dili mabalhin, titig ka sa gasin. Los ninyo boys! Kita ka ni mo gwapam, limtan da inyong asawa! Ta, Unsa man ka, nak? gibuli ko dito nila pa. Kisa man. Na dito ay gibuli ko. Kana kay ato-aton. Asaan na anak? Nara sila pa ay. Aw, kana. Aw, kana di sila anak. Mas nindot yun nga magpaubos lang ta. Ungon sila ba nga? Pati ko nukog naw! Nya, Paubos lang ta. nyaingon man sila nga, pareha ko natag naw! Hey, asa mo ron? Tay, sila dito ay. Nara sila. Ako ko nung naumurag lubot. Dito sila anak. Tay, Pahiri ni mo luha na. sabay ko ba tay panyo? Katulad sa paper kaya ngayon ka. Tana sa kong iling bay. Kan? Iling-ingon akong hilong oy. Gabi. Katuyo kong iring. Naman. Kunti butana. Sudah butang sa misan. Tigil labtan. Kung saan dito susunan. Asin. Ito ko iring. Oh, Putan kayo. Oh. Buka na nga. Ay, salamat. Buka na dito sila. Ko iring na. Ay, buka ni mo. Asa iring? Oy, ako iring ba? Oy. Pre. Kibo ka unsa hayo pa mo sulto. Yan man. Naa ba day, pre? Na oy, Unsa man? unggoy. Unggoy? Oh, Ngano man? wara. Guys, shout out day ni Angeli Olivar. Og ni kuan ko di ay ni Eric Jam aka Shitka Eric Sky. Thanks for Watching! Please subscribe our YouTube channel!